Daghan ang bidagsa sa mga tindahan sa Davao City aron mamalit og ilimnong makahubog karong gilift na ang 24-hour liquor ban sa Davao City. Anay report ni John D. Esteban. Uhaw ang camel, no more. Kini ang binuang sa kadaghanan. Human gilift na ang 24-hour liquor ban sa Davao City sugod October 26. Gani ang uban, dagsa na sa mga tindahan. Kini si Anet, daghang case sa beer ang gikumpra sa usa ka convenience store sa Agdao sayo pa lang sa buntag. Kini human masayrang temporaryong gibawi ang 24-hour liquor ban sa syudad. Buhi na sab daw ang iyahang negosyong sari-sari store. Gumikan dako daw ang kita sa mga ilimnong makahubog. Nalipay na pud mi kay balik na mong negosyo, taas-taas ra bagyod ang wala mi kabaligyag mga ilim nun. So unsa la inyong gimo tong napay 24-hour liquor ban? Wala mi tinda, wala stock, mingaw kay tindahan. Dinhi sa usa ka dakong convenience store sa Agdao, Davao City, pipila pa lamang ang ilahang supply sa alcoholic beverage unang adlaw sa paglift sa 24-hour liquor ban dinhi sa syudad. Pero sayo pa lang gani sa buntag, daghan na ang namalit ug nag-inquire kung pila na ba ang presyo ni ining mga ilimnong makahubog. Kining si Tatay Jaime, beer sab ang gipangita, pangkonsumo. At least na makainom-inom na itong mga gipanguhaw ng camel. Kumusta man imong tan-aw dinhi sa presyo? Mao gyapon? Murag mao man ang gyapon. Unang mipagula ang lokal nga kagamhanan ug executive order nga hangtod December 31 ning tuiga ang pagpatuman sa 24-hour liquor ban tungod sa surge sa COVID-19 cases. Apan gibawi na kini pinaagi sa EO number 59. Sugod October 26 hangtod January 15, 2022. Pwede na mopalit og mamaligyag alcoholic beverage sugod alas 8 sa buntag hangtod alas 12 sa kadlawon. Bawal gihapon mo inom sa mga pampublikong lugar, mga bar, restaurant, sari-sari store, palengke, videoke o ubang business establishment. Lakip sab sa gilift ang curfew sa public places. If we see that there is really that good effect sa vaccination, and if we see that medicine will be available already, pwede ra nato na ibalik na gyud dinha sa ato ang mga public places. So if at any time we can experience a massive surge, we will again modify ato ang liquor ban ng ato ang curfew. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.